Giilom din. Ate, ako ate, giilom din. May pagkakampi niya. Ano ito, video ini? Ano, Ang gito niya. Dapat din mo kasi ay. Ito na yung wala. Yeah. Pila na nabilin? Sabot niya na, Wig. Gamay mo. Asay mo ni Cole, napari ka tubig. Ay natubangay mo, natubangay. Natubangay kanang. Ay gyud. Ay gyud. Adam. Ay madalin. Oh, tiriga. Padol. Sila Adam. Oh,